naghahandog ng kanatong tanan, usbon ko, maayong buntag sa tanan. Niya na kining maatong damgo para sa atong lungsod sa Alicia, ang Kolehiyo de Alicia, no? Nga diin usa kini kadamgo sa una, karon nahimo na kini tungod sa atong pagpaningkamot uban sa atong mga opisyalis sa atong lungsod, no? Pinulungan sa mayor og labi na sa naghatag sa mong pundo sa atong lungsod sa Alicia nga way lain ang atong pinalangga na kongresista, Congresswoman Alexi Totor atong papakan. Ngadiin siya na ning kamot nga mohatag og pundo, no? Nga ma-realize kini maong atong damgo. Ngadiin ato na dunggan nga dunay mga problema, siya yun na ning kamot nga masulbad kini aron kini mapostro ang maong project. Pinagi usab sa tabang sa atong regional director, no? Ngadiin siya po na ning kamot nga pag sampit sa taas, no, nga ma-realize kini pinag-isap sa atong superintendent sa Bohol, sa atong legal counsel, no, sa DepEd nga mo inaning kamot sa mga papel tungod sa pagpanimbasog sa mga opisyalis sa atong lungsod. Ani kini atong tukuron nga Kolehiyo de Alicia para makahatag og kasayon sa atong mga patanunan ug sa mga ginikanan. Salamat kayo sa tanan, labi na sa atong pinalanggang congressman. Salamat ug maayong buntag sa tanan. Again, good morning. Bisan pa sa hulga sa panahon, pero inyong gitagaan po o higayon. Diin kita atong gidawat ang maong grasya. Kini atong maong Kolehiyo de Alicia. Kini nga proyekto mo kini damgo sa tanan, not only sa mga opisyalis sa atong lungsod, kundi pati ang atong mga ginikanan. Kapandili kini mahimo kung usa katao lang adaning kamot. Kasi garbo nga ang atong lungsod na anay usa ka kolehiyo. Pero gidumog yun, labi na si Adi o ang atong superintendent nga mihatag pod og luna para mabaro kini atong Kolehiyo de Alicia. So, gila ko tason sa ngalan sa atong lungsod sa Alicia, isip ko sa kamahan atong paningkamutan nga makahatag pa kita o makapuno o budget para ning atong eskwelahan. Daghang salamat o good morning. To give us his message this morning is no less than our OIC Assistant District Engineer of this office. A big hand to Engineer Generoso Y. Sison Jr. To our VIPs at the presidential table, to all Alicianos, because at long last, Kolehiyo de Alicia will soon be realized through the ceremonial signing of the Lusaka Agreement between the LGU, Alicia, and the Department of Education through the earnest efforts of our very own and dynamic Congresswoman Alexi Bisa Tutor, the government officials of Alicia, and the Department of Education. Education is the key to the future of all our children. This school project would be the very first college of this municipality. That's why all Alicia Hanons are very lucky to have this project, for this would benefit us all. We at the DPWH, as the implementing agency, will do our best to provide quality infrastructure services that will last through the test of time. Again, thank you and good morning. So I believe in the saying, ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. So, swerte kaayo ang Alicia kay naa karon ang atong proyekto ang Municipal College. So this project
would not be pushed through without the help and efforts of the important people behind this. So to give us his message, help me welcome Dr. Bianito A. Dagatan, our Schools Division Superintendent. A round of applause. Mayong buntag ka na itong tanan. Labi na sa itong mga opisyalis nga aniya sa itong atubangan. Punalanginon ka na itong tanan. Kami mapasalamaton sa Department of Education nga sa higayon nga gihatag labi na sa itong Regional Director ang Bulaanon nga taga-Hitapi, si Director Sal Jimenez, nga bisan pa sa kalisod sa panahon inaatas pandemya apan nihatag o nigahin gid siya sa iyang oras aron pag-ari diri sa Alicia aron mahimo ang pagpirma sa agreement between the LGU and the Department of Education. Kay kita sayod nga pipila gid ka bulan ang miyantag panagbugno kung miyantag binisayo na to panagbugno aron matagaan kita og kay gayunan matagaan ang LGU kay gayunan nga magamit ang parsila sa yuta sa Alicia Central Elementary School. Doon natay ginasunod nga balaod niya ang sa balaod sa DepEd ang superintendent wala may katungod nga muhatag og go signal, walay katungod nga mutipik o mukuha sa parsila sa lote sa usa ka eskwelahan kung walay pagtugot sa Secretary of the Department of Education. Kami malipay sa Department of Education sa Division of Bohol kay lagi ang among produkto labi na sa senior high school katagaan pud o kay gayunan nga makapadayon nga makahuman gid sa college. Una nga karong adlaw naingon tag dako kayong blessing nato although blessing sa LGU kay gitagaan si Director Jimenez o gahom pagtugo sa Secretary to enter into agreement apan again kami sa DepEd Bohol mapasalamaton po kay nini matagaan nato o kumpleto kay gayunan nga makahuman og dekalidad nga edukasyon dili lang basic kundi even sa college level ang tanang mga kabatanunan sa Alicia. With that I should say mayong buntag ka natong tanan. At this moment, allow me to give the floor to one of our important guests who have come a long way to participate in this historical event in the town of Alicia. Help me welcome the DepEd Region 7 Regional Director, Dr. Salustiano T. Jimenez, for his message. Thank you very much, Engineer Angel Pines pa yun, ha? Okay, natong tanan, maayong buntag. Actually, it really is a great day for all of us, no? Maayong yun kayo itong buntag karon because of what we have today, no? The signing of the Usufruct Agreement between the LGU of Alicia and the Department of Education. So, amo po nang himuot, no? In fact, ako lang mong tagaan o gamayng saysay sa nahitabo, no? Nganong nahitabo gyud karong adlaw, and this is a very significant day for all of us, no? So, now, sa ako nang ingon ganina nga saysay, no, about unsay nahitabo. Sa ingon na ni Superintendent Dagatan ganina nga pila ka bulan yung bugno. Actually, kami ayaw gid og kuan tawo, no? The grinding is that much, but at least, no, we are victorious because we have this day, the signing of the Usufruct. Kay pagsugod yun, when I received the communication, actually last year there was already a disapproval. Nanay disapproval nga na-send sa central office to the municipality of Alicia about this kaning pagpahigayon sa nga paghangyo request for a portion of the lot to be used for the college. So kinahanglan ang tanang property sa Department of Education shall be intended for the Department of Education. Karon og mulabang ta sa lain, like ang college is already checked,
dili na sa DepEd, no? Para makasabot ang tanan, no? Giunsa di ay gyud ni pagpaningkamot sa ato ang mga ang LGU, labi na gyud ni kung Alexi nganong nahitabo ni. Then after that, we justified, actually personally, before me nagkuwag mga writings, kung kuan lang akong gi-justify is DepEd is not only actually after of the learnings within the basic ed. In fact, with the advent of this development nga natay senior high school, ato magyong gipaningkamutan nga ang atong mga bata o nya graduate sa senior high school, ato magyong gi-keep track asa na sila padulong. Ug unsa na ilahang panginabuhian o unsa na ilahang na-achieve para sila mahimong responsable nga mga tao sa diin sila nga lugar nagpuyo. So usa na sa kong giingon nga ang kaning municipal college actually is a help also of the Department of Education, especially in the tracking of learners, para matrack ang mga learners ug masiguro nga sila gyud naay kapaingnan ug naay gipadulngan nga pagpadayon sa ilahang edukasyon. So with that, at least murag na nakuha ang ilahang hunahuna, no? Nga kanang nay mao ba sige ato nang tan-awog usob. And usahay makalimot na pugko, no? Pero ang inyuhang congresswoman di jud kalimot. Almost every week mo text, mo tawag, mo na nag-text ug tawag niya, tawag po ko sa ato ang secretary, tawag po to sa ato ang legal sa assistant secretary si Attorney Escobarte sa legal para mapadali. And it's not enough, no? Nga kada semana mauna, and then sa mukunday na mo si Attorney Vanessa para sa ubang mga dokumento, and then ang superintendent sigihan akong tawag po para unsa pay mga document din ha. So ning-ana ang line of communication, manawag si Kung Alexi, nagtawag, manawag din ko sa superintendent, manawag connect sa attorney, manawag ko ni Secretary Briones, and then mao gyud nahitabo. In fact, it happened yun nga I already requested for a dialogue with the office of the sa central office with Kung Alexi and also DPWH, with also the Bohol, no, division with Superintendent Dagatan, no. So nagdialog yun mi kay Juan do virtual, no, para masiguro gyud mo nang ingon bugno gyud pila ka buwan na mong bugno. And not only that, nagkasabot na mi, there was already an agreement nga mauna na. I already forwarded all the requirements, all the needed requirements, but still Kung Tutor didn't stop there. Kay murag diot ko kuyapi ato Kung, no? Because during the budget hearing, you know, September is budget hearing time. Kung Tutor, even kaming mga regional directors, ang among bantayan ug naay mga reklamo ang mga congressman o congresswoman, no? Kay at least if we can settle it among ourselves. Pero si Kung Tutor, pagkita nako sa amo ang kuan sa mga directors, apel man ako nga dito nga na ako'y concern kay mo interpolate ay si Kung Tutor, one of the interpolators. Nakabuang na ko tawag niya unsa mag-iimong concern. May gali kay ningon siya nga mo manifest ra ko RD. And actually after that manifestation, so abi na ko unsa may gali manifestation, and I'm also grateful to Kung Alexi kay sa iyang manifestation do nagmanifest siya about this Alicia thing, kani nga issue diri nga para mahatagan mapadali iya mang nakapinan og kanang mga good words, mga statements nga murag after that ang mga Yusik nag-text pud nako nga wow kay kuan ray mo kanang me good ay good mo ni kuan, no, Kung Tutor. So thank you for that Kung, no. And 2 days after that budget hearing, actually na-release dayon ang authority gikan sa secretary
for me to sign a usufruct agreement approval for this kuan sa Alicia Community College. So mauna ang nahitabo aron makahibaw ang tanan nga naa-dire, no. So thank you kaayo sa inyo pong effort. At least to Alicia, you can have now a municipal college, and I hope that this municipal college will really, no, what is it? A structure, not just a structure, but a place for hope and inspiration among our youth, for them to really pursue their dreams, especially in education. Nga unsa man gani ilang gustong mahitabo sa ilang kinabuhi, labi na sa paghuman sa ilang edukasyon, makabot na gyud nila. So to all Aliciahanon, again, congratulations and God bless everyone. Thank you very much. Again, thank you to Dr. Jimenez and also to Dr. Dagatan. Without you, sir, this project would not be realized. So the funds through the General Appropriations Act will never move and run to its course without undergoing the scrutiny in the House of the Representatives and the Senate through the House General Appropriation Bill. Our empowered and hard-working Congresswoman who has paved the way to pass this project. Now, it's time to listen to our representative of the 3rd District of Bohol. A big hand for Congresswoman Christine Alexi Totor. Thank you. Maadtong buntag natong tanan. Muingon gyud ko nga usay tawag ani mura og nabunutan kung dakong tunok karong adlaw. Mao gyud akong iingon. Sa ato ang VIPs nga naa dinhi sa tanan-tanan, you had your roles and still naa paghapon tay role nga atong pangbuhaton. To Dr. Superintendent Janito Dagatan, sir, without you, di gyud pud ni mahitabo kay kaybaw gyud ko nga muna gyud ko nimong dukdok ni Attorney Vanessa ani. Mo na nga daghan jambong salamat Attorney Van, og di pa lang gadto ta classmate kay bawo gadto ko di nini mo lihokon. Mo na daghan jud ka atong salamat nga naa ka dinha kay bisan og non-office hours na mutubag gyud gihapon ni siya nako. O na nga sos Alicia, kay bawo na gyud mo kunsay among giagian ani mo ingon gyud mo grabe mo nang Attorney Van, daghan pong salamat kay you have you did an extra mile for this realization sa papers tanan. Aliciahanon, gi-overhaul gyud ang inyuhang tanang documents adto. Mao na nga dako gyud akong pasalamat ni Attorney Van for the extra mile nga imuhang gibuhat ani. And with our division dinhi sa Bohol, sir, Janito, daghan jamong salamat. And of course, di po nako kalimtan ang DPWH headed by DE Magiting Cruz, Ade Generoso, sa tanan-tanang taga-DP nga naa dinhi nga sa matag yango nako ilabi na sa ato ang mga proyekto naa gyud mo perme. Gipahiluna ninyo tanan sama ni ini nga pagpahiluna kay taga groundbreaking nato, ikaupat na ni nato nga groundbreaking, permanente yung mag-uwan. Mao na nga salamat sa pagpahiluna kahibaw ko o giunsa ni ninyo sa tanang mga kalisod, kahibaw ko giunsa ni nato aron mapahiluna ang tanan para lang gyud nga nindot ang ato ang sitwasyon inig-abot dinhi mo ng DPWH. Thank you for always doing murag dili na gyud na extra mile, sobra pa na sa extra mile sa inyuhang mga gibuhat. Sa ato ang contractor pod nga naa dinhi, salamat po sa pagtakilid ninyo sa atong mga gastoon. Kay kamo man gyud mo oy nagtabang pud ni ini mo na nga. Thank you so much. And of course, sa ato ang SB, sa ato ang mayor nga naa po dinhi, daghang salamat nga karong higayuna nagkahiusa ta. Dili gyud pwede nga di ta magkahiusa ani. Let us put aside our political affiliations, our politicking, unsa pa na din ha. Kaysa Alicia, basta kaayuhan, magkahiusa ta. This is not for you. This is for all Aliciahanons.
Mao na nga basta gani mga proyekto kalimte ang politika kay para ni natong tanon. Mao na nga Mayor Dongte, Vice Mayor along the council, the liga ng barangay, daghan sa mong salamat kay at long last nakahiusa ta para ni ini. And of course, I'll save the best for last. RD Sal Jimenez. Mao na nga moingon gyud ko, RD, pasensya na gadzod. Kay kahibaw gyud kung gisamukan na jud ka nako. Pero di gyud ko pwede matog aning proyektuha kay hapit na mahuman ang tuig. This is a 40 million worth of project. Pila dun eh? Sakto ba ko di eh? 40 million worth of project. Ending na ta sa tuig. Nahuman na ang bidding. Award na lamay kuwang. Dugay na yun ni gihawid-hawira ni DE ang award ani. Mao na nga RD. Mura yun o. Wag yun ko makatog aning proyektuha kay naguol ko kay patapos na. Unya, ini katapusan ani ron, ma-revert back na ni pundo nga 40 million para sa Municipal College sa Alicia. Unsaon naman eh, di na ko makapangayo pa og lain, di na ko makadepensa sa lain na sang higayon kung ang unang higayon napakyasta. Mauna nga, nagpasalamat jamo jud kong RD. Very, very accommodating. Hands off na jud ko sa tanan-tanan nimong sakripisyo para ani niya. Nagpasalamat jud ko kay ni Anhi jud ka all the way from Cebu ni Ari jud ka to witness this momentous event nga kahibaw jud ka nga ato ang yung gihaguan. So of course no, sa tanang mga tao nga involved ani, my heart is full. You know who you are. Daghan siya mong salamat. Katong gipang istorya ni RD ganina, mauna yun to siya tanan. And as a member, kay duha magyud ko ka-member sa bahin sa education. I'm a member in the Committee of Basic Education. And I'm also a member of the Higher Education. Grabe ubi mulusot RD. Duha na yun ka-committee nga na ako, member ko. And in fact, I've been also offered a slot to represent the entire Visayas region para sa oversight congressional para sa education aspect. So it's a big honor kasi katibukan sa kadaghan ng congressman sa Visayas area, tibuok Visayas na mas-central ka or eastern part of the Visayas, ako ang mo represent ana. So I was offered that slot kay an oversight committee for everything about education. Mauna nga, we move mountains. O ginakong ingon, we move mountains para lang yun nga mahimo ni siyang mahitabo karon. Mauna nga, di yun kumusugot, gadi ni mahitabo. Kay muna-muna, daghang tao ang naapektuhan, daghang tao ang naglihok ni ini. Mauna nga, hantod sa pagsugod, hantod sa kahangturan, hantod nga naapa ko, maglantaw gyud ko o giunsa pagdumala ang kolehiyo di Alicia. Ha? Kay kani siyang projeka, daghan na bagyud kaayong nagtanaw ani. Daghan pong nihangyo. In fact, nihangyo na si Mayor Jed Julio Salila nga mo lihok na mi sa realignment. Kay gusto nila nga adto ibutang sa Lila. O musugat mo Alicia nga ibutang nato sa Lila. And in fact, for the next years to come, daghan pa kayo tang himuon ani mo na nga RD. Heads up na lang jud ko daan nimo kay naara batay panghimuon nga dugang nga mga kolehiyos. We will have Lila, Kolehiyo de Lila, whatever names they will come up to. We will also have sa Gindulman, waiting na sad ang Gindulman. Ang ikatulo is we will also have our own sa Kandihay. So daghan kaayo ang nagwaiting, daghan pa pod ang magsugod ni ana. So buot masabot ni ana nga ang taga 3rd District naglantaw gyud para sa edukasyon sa atoang mga katawhan. So di ba? That is very overwhelming for all of us. The leadership of our mayors, the leadership in every lungsod nga naghuna-huna bahin niini. Mauna nga di na gyud ko ka istorya pa og daghan. RD have outlined everything of
unsa gyoy amuang himo ni ini nya magpasalamat jud pukog dako ni Asek Escobarte nga misugot jud in town siya nga mahitabo ni kay without Asek di gyud ni siya mahitabo. Di ba, RD? Without him, dili gyud ni siya mahitabo. Si Asek Escobarte po, kuan po na siya, bulanon po dyan mo na siya, mauna nga, magpasalamat gyud migdako, anak. DPWH, DepEd, mga tao nga naa dinhi karon, you have played your roles. Tanan-tanan, kitang tanan, nagbuhat ta. This is our honor. This is our pride. This is our legacy. A legacy nga hangtod sa kahangturan, mutindo hangtod sa kahangturan, matanaw sa mga katawhan sa Alisyahanon. It's not only for the benefit of Alicia. Sa katibuk-an ni, tanan makabenepisyo ni ini. So mauna nga, from this moment on, I appeal to the local government unit of Alicia. Do not forget, panaghiusa para sa kaayuhan sa Alisyahanon. Please, please. I'm just here. Politics is coming up. Election fever is here. It's in the air. But my only appeal to all of you, let us put aside all our political affiliations. Basta na gani kaayuhan sa mga katawhan. Stick to your plans for politics. But ikahig yun ng bahin o bahin na gani para sa kaayuhan sa Alisyahanon. That is my only biggest appeal to you. To all of us here, Sir Dilihero, Sir, at least you'll be proud to see nga naanag yun dinhipod sa Alicia, no? Nga ikaw mo ay naapo diri na assign nga apil ka kay baw ka o giunsa ni pagpaningkamot sa mga katawhan aron ma-realize ni siya. Kay kani gyud siya worst case scenario gyud ani ni offer na gyud mi, in fact Vice Mayor Along kay baw na gyud na siya ni offer na gyud unta mi nga mo donate mi sa amo ang yuta sa napo aron adto na laman jud itukod og nakalisod-lisod pagka ta everything tanan amo na gyud nang gilihok. Bahala na for the sake nga mabutang na lang jud na siya kadi na gyud ko makagarantiya pa og nawa pa ning punduha. Di na gyud hands off na gyud ko og di ni nato ma-implement. Kay ready na gyud among pamilya. Ipangitaan na mong paagi nga worst case scenario di gani ni siya masettle sa LGU. Kami andami muhatag mudunit sa among yuta. Pila ba na ka square meters? Basta lang yun nga, mabutang na siya. We have also, among po may yuta dito na po, ang dami. Among tipakan na, bahalag pila, nakatipak din na, basta mabutang lang yun ng Kolehiyo di Alicia din na. Arong, klaro yun na. But again, God will always provide. God will pave the way. Mao na nga, magpasalamat ko sa tanan-tanan. And for this day, nga nagkausa ta, mao ni giingon nga sa matag groundbreaking sa Tercero Distrito mag-uwan gyud. Kay mismo ang Ginoo saksi siya. O giunsa ni nato pagpaningkamot, giunsa ni nako paglihok, giunsa ni nako pagdepensa, giunsa nako pagtakilid aron ang mga proyekto nato mga dinagko moabot gyud sa Tercero Distrito. Mao na nga muuwan gyud every groundbreaking nga ato ang gibuhat. Mao jud na akong ikaingon ninyo nga grabe, grabe, grabe. At the passion that we have, the dedication, the commitment, tanan-tanan naa na siya. So let me say this to all of you. As Secretary Briones said, education must continue no matter what. Kay bisan pag natas pandemic, education must go on. To all of us, let us enjoy the rest of the day. Let us give thanks to God for every ounce of blessing that He has poured, especially to the people of Alicia. Sa kanunay kita mukumbate para sa kaayuhan sa kadaghanan. Daghan kadtong salamat ug maayong buntag kanabang-tanan. Thank you, Ma'am. You are truly a woman, not just by words, but action and dedication. So, mo nagingon, if there's a will,
there's a way. How about we give Congresswoman Alexi Totor another big round of applause. After this, we will have the groundbreaking ceremony. So, sir, please do the honor. Thank you very much, Engineer Angel, for taking good care of the first part of our historical event in this municipality. And would like again to give respect to our Regional Director, R.D. Jimenez, our very good Congresswoman of the 3rd District Bohol, Congressman Alexi, Engineer Giting, our SDS. Gatan, our two SDSs in here, Dr. Daddy Godeloso and Dr. Fascinator Radi, with our Chief of the School Governance and Operations Division. Our Municipal Mayor, our Vice Mayor, and Marlino Ayuban, and of course our legal officer who have combated the efforts in order that this will happen for today's celebration. And now, we shall now proceed to the equally important event and segment of this ceremonial signing and the groundbreaking ceremony. With us are our VIPs from the Regional Office, Region 7, representing the Department of Education Secretary to do the honor of signing the deed of USFRAC agreed between the local government unit of Alicia and the Department of Education. Witnesses with our the very good Congresswoman of the 3rd Congressional District of Bohol, Congressman Alexi, our Mayor, our Municipal Vice Mayor, and our SDS of Bohol Division. And the witnesses in here, also we have the Engineer of the 3rd District, Engineer Magiti Cruz, and our Legal Officer, Attorney. Local infrastructure program buildings and other structures, multi-purpose facilities, construction of multi-purpose building, Alicia Municipal College, Alicia Bohol. This has a total appropriation of 40 million pesos under General Appropriations Act of Fiscal Year 2021. Its scope of work are the completion of 16 classrooms, 12 of which are regular classrooms, 2 science laboratory rooms, and 2 computer laboratory rooms with comfort rooms. This project will be implemented by the DPWH Bohol 3rd District Engineering Office with BNU Development Corporation and Construction as the contractor. So, I think we are done now with the signing of the MOA. Now comes the moment that we are all been waiting for. Let us proceed to the actual groundbreaking ceremony. We would like to request our guests and VIPs to please proceed to our actual site here. We have provided you hard hats and safety gloves for you to wear. May I remind everyone, including the participants, to please maintain social distancing. So again, I request all our VIPs and guests to wear your hard hats and your gloves. We will now start the ceremony with the laying of our capsule. So, our capsule for this groundbreaking contains a copy of the actual plan of the project and its program of works. Someday, many years or decades from now, this capsule might be opened and be a proof of this occasion that we are undertaking today. So, R.D. Celestiano T. Jimenez and Congresswoman Christine Alexi B. Tutor, will you do the honor in laying the capsule?
is a history. Tomorrow is a mystery. But today is a gift. This has been Angel Pies Ego Hiting. Daghang salamat at maayong udto sa tanan.